aming YouTube channel na Ilongga G. Ayan, dito po kami sa ilog. Ayan. Gawa namin dito mga kailongga nagbingwit-bingwit kami. Wow! Nagbingwit kami. Ayan yung banana ko. Nagbingwit siya ng isda para may uulamin kami mamaya. 1, 2, 3, go! Wala, akala niya may uli na. May uli. Ito yung tawag dyan sa uod. Ayan. Mga kailungga, uod. Para sa ating bingwit-bingwit. Ito, ilagay niya dyan. Yan. Yan mga kailungga. Ilagay. Yan. Ganyan paglagay ng uod para mabingwit mo yung yung uod isda. Hindi, worm. Uod, worm, sa English. Hati ko mo siya. Palayo man ba? Bahol da iyang lawas. Dako kaayaw. Nadulas siya. Nadulas. Oy. Kaga, hindi pa gatulak ng itsura mo. Hindi daw bagapilo na iya itsura. Wag daw apilon yung itsura na. Wag apilon. Wag iapil. Basta iapil. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Alin na? Ayan na. Ayan na. Yan. Padawin na tas ni kapaita. Yan. Yun, nilagay na sa ilog. Sa may sapa. Para makabingwit kami ng isda at uulamin mamaya. 2,000 years later. Balin kami. Kay wala sang dawi diri nga dampe kay dalok ang isda. Adto mi dito sa pihak. Dalon taton mga kagamitan. Ayan, punta tayo doon. Doon tayo sa kabila, mga kailongga, ha? Yun. So, ayan, mga kailongga, doon siya sa, sa binit sang ilog. O, sa gilid ng ilog. Ayan siya. Yan. Pag intulod ko ni siya, matuwad ni siya ba? Oy, basi mahaplak akong cellphone pa dalom, ayawan ta kasagot. 2,000 years later. O, ayan mga kailongga, gawlag-ulag na aton nga sapa. Ay, aton sapa. Aton tubig. O, dali. Ara na. Uy, ano Tubig? to? Anong tubig? Ang aton nga sapa, gani. Ano? Gawlag ang pangbinwit, garo. Ano na O, ara na. O, pasaka na. Dali. Aton na, no. Nara na. Aguroy. Ulod ya po. 2,000 years later. Wala pa rin tayong uli. Kasi yung ilog, maputik. Ayan. Yelo-yelo. Ay, brown-brown pala. Oh, yan. Tingnan nyo ilog namin dito, ha. Parang chocolate. Maglob-lob ka dyan. Pag, pag habwa. Ano ba sa Tagalog yung pag-ahon pala. Pag-ahon mo. Puro gatas ka na. Wala pa rin uli. Isang oras na. Ang dalok-dalok ng sapa ng isda na ini. Hoy! 2,000 years later. May diwat sa amo pisto. Kay do dalok kita na dire nga place. Kay wala gid. Sang may nadawe. Baoy kadua na yan nga sa ilo. Mga kailungga. Dali lang. Dalo naton nga balde. May sulod nga ulod.
Yay. Ituron siya. Ako, damo bit-bit siya. Iya lang bit-bit. Iya nga bunit. Kaya ba, kadanlog sa tundalan diri ba? Gamay lang tamo-mo ka dya. Baw. Ituron siya mga kailungga kalayo na siya. Ito. Yun. Asa na? Ay, napo, ang ulod sa balde, nagahampang. What? Oops, danlog. Tamagi sini. Ha? Ay, nako, kadanlog mga kailungga. Isod kayo ang dalan. Gay. Oops. Oh. Oh, di naman tamagi dire. Kalisod sa dalan. Ari na ang sapa, nga kolor gatas. Ay. Tamagi sini. Dali na po sa itaas. Mga kailungga, lisod kayo sang dalan naton para lang kita makabingwit sang isda. Yan na po ta. Dali lang ta. Ay, kapoy man na. Uwa, tudon. Tudon siya. Bingwit na siya sa isda. Bot, pilaro ba ni kabilog nga ho. Nga dahon makuha na. Dahon lang mga kailungga. Dahon lang pala mga kailungga. Matagalog galita. Kay balaan mo hindi ka get sang iban sa aton, no? 2,000 years later. Ora na gid gilungga, pasensya way ko gid na videohan iya nga pagkuha gid babaw, nakadawi gid siya bisan isa lang ba. Nan mga kailungga. Dako gid ni. Puslan man ni Dako man dawi na. Isa pa lang sa 2 ka oras. Gambal man na, Jo? What? Amo na iya boses. Gamba. Ay, istorya man gali ning isda nga pantat na. Ayan na. Kinukuha yung ano niya, talim sa kilid. Yun, binabali. Tinik. Yung tinik pala. Yan. Kasi kapag natinikan yan, 1 month na ngut-ngut lang man What? Isang buwan na sakit. Isang araw. Ay, isang araw lang pala. Akala ko doon. Yun. Another ulod na naman. Yun. 2,000 years later. 3 times balihin na po na ito ni. Mabalihin na po ta kay walay dali. Isa lang po. Isa lang talaga yung dawi doon. Kaya punta naman tayo doon sa kabilang doon. Sa punta-punta doon. Doon sa dulo-dulo pala. Yun. Yan. Mag-change na pan tayo ng ano natin. Yan. Yan. Dala ko tong tsinelas ko. Tapos nakapala ako mga kailongga ha. Kasi sobrang dulas dito. Ay, nako. Ayan. Ayun na siya, oh. Yun, doon na naman siya. Sa kabila. Ay, nako.
Taw-taw dito, Jo. Ay, nakaw. Ito na, Jo. Ayan. Ito na. Ay, butang ko. Uy! Uy! Nagdalagan! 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 Wala pa nagdalagan! Ay. Yan mga kailongga. Yan, ako na nagbunit. Baka kasi makahuli tayo kahit isa o dalawa. Andyan sa kabila. 2,000 years later. Mga kailongga, after 4 hours. Ayun, uwi na kami kasi dami na kaming huli. Yung huli namin, ito na yung huli namin, dami-dami na. Ito yung huli, ang laki-laki o, ayan, dami-dami na. Ayan. Isang piraso. Sa 4 na oras, ayan, mauna na akong mauwi kasi hapon na. Ayun, kailangan ko pang magsaing doon sa bahay. Kaya ayan siya, still pa din siya dyan ha. Ayan, baka may mahuli pa siya na another one para tag-iisa-isa kaming dalawa. Ayun, uwi na ako. Ayan. Ayan, don't forget to subscribe my channel ha. And click the notification bell button para lagi po kayong updated sa aming video araw-araw. Babush!